Nakaretrieve og tulo kapatayng lawas ang mga otoridad sa managlahing lugar sa Baguio ug Calinan District sa Davao City, Lunes sa buntag, Setyembre 15, 2025, nga apil sa na-report nga missing human maanod sa kusog nga tubig sa sapa Domingo sa hapon, Setyembre 14. Subay sa report sa Davao City Police, duha niini pulos minor de edad ang nakitaan sa Barangay Malagos ug Barangay Kawayan sa Calinan District, samtang ang usa nakaplagan sa Barangay Riverside, Calinan District. Giklaro ni Kapitan Socrates Estomata sa Barangay Carmen sa Baguio District, 8 tanan ang na-report nga missing. 5 niini ang midayo sa Mini Asik-Asik Falls sa Barangay Carmen, samtang ang tulo nangaligo lang sa sapa sa Barangay Tamayong nga apil sa mga naanod sa kusog nga banla sa baha. 13 anyos nga babae nga residente sa Barangay Tamayong ug 12 anyos nga babae nga taga-Buhangin, Davao City ang mga minor de edad nga na-recover nga patay. Samtang usa ka 47 anyos nga lalaki nga taga-Tamayong ang laing usa pa. 5 pa ang missing as of 11 kaganiyang buntag. Nagilang sila Mark Anthony Burinaga, Charis Dalanon, Geoffrey Manawataw, Akisha Van Risquites ug laing usa pa nga wala mailhi. Sumala sa Baguio Police Station, search and retrieval operation na ang gilusad ngadto sa mga biktima. Giklaro sa kapitan sa Barangay Carmen, wala nakahibalo ang barangay nga nangimbita ang grupo sa mountaineering ug ubang tawo nga modayo sa Mini Asik-Asik Falls, kaya ang ilang pananghid sa barangay igo lang sila magpahigayon og outreach program ngadto sa mga residente. Kay ang ilaha mountaineering group lang. So wala ko'y kuan gyud atong nag-invite sila. Moto nga wala ko nagpadala og kano dito kay unsa may baton na dito kay ilaro mang grupo. Nya silang grupo magsintar mga kabo. So wala dili po nato matag na ang panahon na may mga panghitabo. Kahinumduman nga niadtong tuig 2023, gibawal na sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ngadto sa publiko ang tanang recreational activities sa Mini Asik-Asik Falls human sa gihimong assessment. Base sa detailed flood and landslide susceptibility map sa DENR Mines Geosciences Bureau 11, giklasipika nga delikado sa landslide ang lugar. Apan dunay gihapoy makalusot ug adto sa lugar bisan og gibantayan na sila sa mga taga-barangay. Sa Mini Asik-Asik wala ginamon lagi paliguan kay delikado. Na naman tay order na gikan sa CDRRMO nga bawal liguan ang atong Mini Asik-Asik kay delikado. Daghan siya mga bato sa ibabaw nga delikado ba landslide o mahulog bato. Unya ang diya sa lugar sa Mini Asik-Asik murag naa siya na isla nga gamay, puntahay og magbaha og mukusog ang baha ug naay matrap dili gyud makagawas kay ngano ug kusog gyud tubig. Una ang pagbawal sa pag-adto sa Mini Asik-Asik Falls, girekomenda na diay sa Barangay Carmen Council sa lokal nga gobyerno sa Davao City nga himuon kining tourist destination apan wala kini maprobahi. Kaya ang plano namo diha unta, buhatan namo tourist destination. Pero dili ingon nga maligo sa sapa ang plano. So diha lang sa ibabaw, dili manawag sa tubig. Nya kung ilan lang pagadto dito, picture lang. So diri lang sila sa ibabaw. Nya karon kay wala man to nadayon kay protected area man gud ang diri dapita sa tibok Barangay Carmen. Tungod sa nahitabo, plano karon ni Kapitan Estomata nga pasirad-an ang tanang agianan padulong sa Mini Asik-Asik Falls. Busa mahigalayon sila sa Barangay Council sa Barangay Tamayong kay sumala ni Estomata ang ubang mga bisita moagi sa Tamayong area. Mag-UN resolution na lang siguro mi nga as for now kinahanglan nga i-close na mo ang kaning diri sa may Pulang Bato o sa Mini Asik-Asik. Kung diri moagi amo yung buwalan sila nga makasulod. Dili kini ang unang higayon nga dunay mga tawo nga stranded sa baha sa Barangay Carmen. Kay niadtong tuig 2022, dunasay 9 ka mga tawo ang stranded, apil na ang 2 ka bata human mga ligo ug busay. Naabtan og gabi ang rescue operation. Wala hinuoy natala nga casualty niadtong tungura. Pahimangno sa mga otoridad sa publiko, magigmat hilabi na kung maligo, umutabok og sapa ug maniid pirmi sa lakat sa panahon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.